Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panakiusa sa Espiritu Santo sa kanunay maanaa kaninyo. Mga igsuon ning sayong kabuntagon, pagdaig ug pagpasalamat sa Dios atong ihalad atol sa atong debosyon sa First Saturday kang mahal nga Birhen Maria, atong patrona Birhen sa Regla. Ihalad ta nga atong mga personal intentions nga atong panghayuon, mga grasya, panalipod, mga giya nga espirituhanon o mga panalangin alang sa atong mga igsuon nga dunay mga panginahanglan, mga masakiton alang sayang kaayuhan, mga nagbiyahe sa maayong pagdunggo sa ilang padulngan, sa manangitag trabaho, sa mga wala pa nakamove on, sa mga pangitabo silang kinabuhi o sa tanan nga mga panginahanglan. Ato karon ihalad uban sa mahal nga Birhen Maria, masaligon siya mga inahanong panabang, makabot nato kining atong pangayuon. Busa maginulsol kita sa atong mga sala aron maandam kita karon pagsalmot niining santos nga misa. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan o kaninyo mga igsuon nga nakalapas ako dako uyamot sa huna-huna, sa pulong, sa buhat o sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunay ulay sa tanang mga anghel o mga santos o kaninyo mga igsuon aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan o pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Mag-ampo kita. Ginoo, nangamuyo kami nga kanunay unta kaming katabangan sa tinamod nga pangamuyo ni Maria Santissima nga Birhen sa kanunay. Luwasa usab kami sa tanang katalagman aron makadangat kami sa kalipay sa imong kalinaw. Kinaamong gipanghayo pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Amos. Miingon ang Ginoo, niadtong adlaw ipahiuli ko ang gingharian ni David sama sa usa ka balay nga nagunob. Ayuhon ug ipahiuli ko ang mga kuta niini. Tukuron ko kinapag-usab ug himuon sama sa kahimtang niini sa nangaging panahon. Busa buntugon sa katawan sa Israel ang nahibilin sa yuta sa Idumya, ingon man ang tanang kanasuran nga akoa kaniadto. Nag-ingon ang Ginoo nga maoy mohimo niini. Umaabot ang mga adlaw, nag-ingon ang Ginoo, nga ang magdaro samtang nangani pa ang mga ngani.
ug ang mga tighimog bino maghimo pagbino samtang mamugas ang mga magpupugas. Managayday sa kabukiran ingon man sa kabungturan ang matamis nga bino. Dadon ko pagbalik ang akong katawhan ngadto sa ilang yuta. Tukuron nila pag-usab ang nagunog nga mga syudad ug adto na sila puyo. Mananom sila mga paras ug manginom sa bino niini. Mananom og mga on sila sa ilang abot. Ipahimutang ko sila sa yuta nga gihatag ko kanila ug wala nay makahingilin kanila. Nag-ingon ang Ginoo nga inyong Dios. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo magsultig kalinaw alang sa iyang katawhan. Nagsultig kalinaw alang sa iyang katawhan. Pamation ko ang gisangyaw sa Dios. Ang Ginoo kay nagsangyaw siya kalinaw. Alang sa iyang katawhan ug sa nagatuo kaniya. Ug kanila nga nagabutang diha kaniya sa ilang paglaom. Ang kaluoy ug kamatuoran nagatagbo. Ang katarong ug kalinaw maghagkanay. Ang kamatuoran mugitig-gikan sa yuta. Ug ang katarong dungaw gikan sa langit. Ang Ginoo muhatag sa iyang mga kaayuhan. Ang atong yuta muhatag sa iyang abot. Ang katarong maglakaw sa iyang atubangan. Ug ang kaluwasan diha sa iyang pag-aagian. Ang Ginoo nagsultig kalinaw alang sa iyang katawhan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ang santos nga ebanghelyo sumala ni Mateo. Unya miadto kang Hesus ang mga tinun-an ni Juan nga magubunyag og nangutana,
Nganuman nga kami ug ang mga Parisiyo masubsob nga nagpuasa apan wala magpuasa ang imong mga tinun-an. Si Jesus mitubag, naghuna-huna ba di ay kamo nga magsubo ang mga dinapit sa kumbira sa kasal samtang ang pamanhunon uban pa kanila? Dili gayon. Apan moabot ang pamanhunon nga puhaon gikan kanila, gikan og magpuasa na unya sila. Walay magtapak og bag-ong panapton sa daang biste, kay ang maong tapak makagisi man sa biste, og mosamot kadako ang gisi niini. Og walay tawo nga magsulod og bag-ong bino ngadto sa daang suddanan nga panit. Kay kun iyang himuon kini, magisi ang suddanan, ug unya ang bino mausik ug madaot ang suddanan. Hinunua ang bag-ong bino isulod sa mga sudlanan nga bag-o aron dili maunsa ang bino ug ang mga sudlanan. Mga igsuon, ang ebanghelyo sa Ginoo. Sa pagsugod sa public ministry ni Jesus, lahi ang iyang pamaagi. Busa ang mga tao natingala kay sa traditional nga practice, kung ikaw usa ka magtutudlo ang imong mga tinun-an, dunay gitawag nato nga strict observance of religious practices sama sa fasting o sama na sa mga triple pillars sa ilang tinuuhan, ang fasting. Unya, kining mga tinun-an ni Juan, wa na gyud sila makaagwanta. Nangutana sila kang Jesus. So nindot po na nga kinaiya nga, kung di gani kang makasabot, mangutana ka, nganong ingon ana ang inyong practice. So, adto sila kang Jesus, o giingnan nila si Jesus nga, nganuman nga kami, o ang mga Parisiyo, sige og puasa, apan ang imong mga tinun-an, wala may puasa. Ang tubag ni Jesus, naghuna-huna ba di ay kamo nga magsubo ang mga dinapit sa kumbira sa kasal samtang ang pamanhunon uban pa kanila? Apan kung kuhaon ang pamanhunon, magpuasa ni sila. Sige, pasabot ka na to ni Jesus nga ang pagpuasa nga gi-practice sa mga tinun-an ni Juan o sa mga Parisiyo, usa ka pagpuasa sa pagpangandam alang sa usa nga moabot coming. So the preparation, ang ilang fasting is preparation for someone to come. Si Jesus, wala nila hibalui nga mauna ang ilang gipaabot, og ang presence ni Jesus is the reason to rejoice. Mao na nga ang iyang mga tinun-an dili magpuasa samtang kuyog pa sila ni Jesus o si Jesus kuyog pa kanila. Apan ingon si Jesus, moabot ang panahon nga kuhaon ang pamanhunon, referring to himself, og diha magpuasa na ang mga tinun-an niya. So, ang puasa sa mga tinun-an ni Juan o mga Parisiyo is a fasting in preparation for someone to come. Ang fasting sa mga tinun-an ni Jesus is a commemoration of that someone who had come. So, katong miabot na ilang ihiramduman, pinaagi ni alang fasting. So, ang fasting na to is to remember the presence, the physical presence of that someone who had come. Ang ila, preparation for that someone to come. Ang ato, commemoration of that someone who had come. Na kung mao karon, ingon si Jesus nga, ang iyang presensya mao ang tinubdan o hinungdan sa kalipay sa iyang mga magtutuo. Physical presence nawala si Jesus physically. Apan miingon siya sa Matthew 28 verse 20, hinumdumi ninyo, ako magauban kaninyo hangtod sa katapusan sa kalibutan. Iyang gipasabot nga ang iyang physical presence mawala, apan siya in the spirit magkuyog nato hangtod sa katapusan sa kalibutan. Si Jesus ang hinungdan nganong ikaw ug ako
nganong kitang tanan bisan nagpas-an ta og mga mabugat nga suliran, nagpas-an og nagatubang og mga makahahadlok nga hitabo sa atong kinabuhi, apan maka-afford paghihapon ta sa pag-enjoy, sa pagkatawa, sa pag-smile, sa pagkaon-kaon, sa kanang pag-party-party, maka-afford gyapon ta. Kaya nga naman, Jesus is the reason of our joy. Kunya, ingon si Jesus nga, kini nga pagtulunan, nagkinahanglan og kasing-kasing nga abli. Kay kining pagtulunan nga bag-o, dili pwede imong ipilit, imong itapak sa karaan nga nahibaw-an o karaan nga pagtulunan, kay makagisi kini. Yo, kung kay daan nga panapton, tapakan nimo og bag-ong panapton na dili mo bagay. So kung mao ni, ingon si Jesus nga aron madawat ang iyang pagtulunan, nagkinahanglan og a new heart, a new mind, willing to understand the teachings of Jesus. Ang mga Parisiyo, close-minded, wala sila mudawat sa teaching ni Jesus. Busa, ang maong teaching wala nila, mapatidlom silang kasing-kasing. Apan ang mga tinun-an ni Jesus, midawat nining maong pagtulunan o mao kini ang ilang napuy-an. So, to receive the teachings of Jesus, kinahanglan og open mind and open heart to receive the teachings. Unya, ingon siya nga, kung dili gani ready ang tao sa pagdawat ni ining iyang mga teachings, sama kini sa usa ka container sa wine. Kanang ila is panit nga container, unya gusulod ang wine. Ang karaan nga container dili dapat sudlan og bag-o, katungod kay in the process of fermentation mo expand tungod sa gas nga mugawas ang maong panit nga container sa bino magisi, kay dili naman sa elastic. So kung mao ni kang ang tao nga mudawat kang Jesus ug sa iyang pagtulunan, kinahanglan nga flexible o ready siya to understand and ready to embrace the teachings of Jesus. Now, kung sa may mga teachings ni Jesus nga bisan gani kita karon, maglisod pa man ta pag-embrace. Naapata sa katong tudlanan sa bino sa mga Parisiyo sa pananglitan. Kanang ingon ni Jesus nga pasayloon ang mga makasasala, dili lang 7 times kundi 70 times 7, kundi buti pasabot indefinite, way utlanan nga pagpasaylo. Kita di pa ta makadawat ana bisag dugay na ta nga na Kristiyanos. Nganuman gusto man nato nga patyon ang mga makasasala, muoyon man tas tukhang, muoyon man tas death penalty. Dugay na ta nga Kristiyano, pero sama pa ta sa bino katong sudan nagbino nga karaan nga dili makadawat sa teaching ni Jesus. Kana dito, unya karon sa teaching ni Jesus, ang gihiusa sa Dios dili pagabulagon sa tao, pero daghang Katoliko pabor sa divorce law. Dili pa ta Kristiyano in the sense of true receiving the teachings of Jesus. Daghan pa nga atong mga gitudlo ni Jesus nga di pa ta ready. Unya mo claim ta nga we are followers of Jesus. Ingon si Jesus, ang follower niya ukab ang kasing-kasing o ukab ang huna-huna nga modawat sa bagong pagtulunan. Kadaghanan sa ato na imong Kristiyano tungod kay natawo ta nga Katoliko, natawo ta naanad ta nga Katoliko, ingon ana apan sa atong pagkatinud-an na gyud nga pagdawat sa pagtulunan ni Jesus, wala pa. Daghan pa nga mga Katoliko nga wa pa modawat sa pagtulunan ni Jesus. Kanang ingon siya nga pasaylo kami sa among mga sala, ingon nga kami nagapasaylo sa mga nakasala kanamo. Daghan pagihapon ang maghuwat nga sila maoy duolon or mga yugpasaylo. Apan ang ingon sa Ginoo, mopasaylo kita daan sa dili pa sila moduol. May bitaw si Jesus sa in the Gospel of St. Matthew nga, kung pasayloon ninyo ang mga nakasala ninyo, pasayloon sab mo sa inyong amahan nga tuas langit. Kung di ninyo pasayloon, di sab ka mo pasayloon. So bisag wa pa na mo duol nimo, forgive.
Bisag wala pa na siya matunimo, makighusay o magayog pasaylo, forgive that person. Apan kita, ato pa manggidala-dala ang kasuko, ato pa manggidala-dala, bisag asa tamo adto, mo nang ang atong mga naong, yat-yat kaayo, kay bugat na ang gidala sa imong kasing-kasing. So, mga igsuon, ang pagtulon-an ni Jesus, mingon siya nga siya ang reason for our joy. Unya kadtong modawat kaniya kinalandunay ukab nga kasing-kasing og ukab nga huna-huna aron ang iyang pagtulon-an matidlom sa atong kasing-kasing og atong masabtan. Kung di pata kasabot, mangayo ta sa Espiritu Santo sa kaalam, kahibalo og sa pagsabot kanang tulo ka gifts, wisdom, knowledge, and understanding to help us accept fully the teachings of Jesus. Manindog kitang tanan ug atong ipadangat ang atong mga pangaliya. Magampo kita ngadto sa Dios atong Amahan aron mas haduol kitang dad-on niya ngadto sa mga mithi sa ebanghelyo sa ingon mabag-o ang simbahan ug ang kalibutan. Moingon kita, Ginoo, sa bangkete panalangini kami. Ginoo, sa bangkete panalangini kami. Nga ang simbahan, ang katawhan sa Dios ug ang iyang mga pangulo magmasinugtanon sa aghat sa Espiritu Santo aron mamantala nila ngadto sa katawhan karong panahona ang kanunay bag-ong pinulungan sa ebanghelyo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, sa bangkete panalangini kami. Nga abli ang atong kasing-kasing ngadto sa makaluluwas nga gahom sa Dios diha ni Kristo nga mas labi pang mahinungdanon kaysa pagtamod sa karaang relihiyosong mga banlang sayon. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, sa bangkete panalangini kami. Alang sa gubat sa Middle East, magampo kita sa kinasing-kasing alang sa kalinaw didto sa Middle East ug sa kalibutan. Hinluan unta sa Dios ang kalibutan sa tanang kabangis, kahakog ug sayop nga paggamit sa gahom nga nagdalag kasakitan ug kamatayon sa kadaghanan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, sa bangkete panalangini kami. Alang sa mga nasod diha sa pagpadayon sa kalinaw, magampo kita nga ang mga nasod maninguha unta padulong sa masangputong pagwagtang sa mga hinagiban sa pektig sangka, ilabi na ang makahimanang nuklear ug ang mga pangulo sa kalibutan mupili unta sa dalan sa dialogo ug diplomasya ug dili ang kabangis. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, sa bangkete panalangini kami. Alang sa mga biktima sa gubat, magampo kita alang ni adtong mga nag-antos tungod sa hampak sa gubat nga ang kalinaw sa labing madali mapadangat na unta kanila ug ang tanang katawhan magpuyo diha sa kahusayan, kahimtang ug kagawasan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, sa bangkete panalangini kami. Nga makaamgo kita nga ang milagro sa mapag-ong kanunay posible alang kanila nga nangita sa tabang ni Kristo sa pagkabot niini. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, sa bangkete panalangini kami. Nga mamahimo kitang mga maalimahong kamot sa Ginoo ngadto sa mga masakiton pinaagi sa atong pagpakita gugma ug pagtagad ngadto kanila. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, sa bangkete panalangini kami. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo nga ang halangdong Teofilo kamumot
mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Nga ang mga nangamatay, makakaplag sa pahulaing dayon, kauban sa nabanhawng Kristo, magampo kita sa Ginoo. Langit nun namong amahan, dungga ang among mga pag-ampo, og tudloi kami sa pagpuyo isip bag-ong katawhan, nga giling kawas pinaagi sa gugma ni Jesucristo among Ginoo. Mga igsuon pagampo kamo rin kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton nunta sa Dios nga mahan nga makagagahom sa tanan. Ginoo, kami nga nagapasidungog sa inahan sa imong anak, nangayo nga mahimuon ta kami nga halad nga walay katapusan alang kanimo, gumikan sa imong grasya. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo nga anaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga mahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan, angay og matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo, magadayeg sa imong mga kahibulungan sa imong mga grasya, diha sa among pagpamalandong sa kahingpitan sa tanan nimong mga santos.
sa pagsaulog namo sa handumanan sa debosyon sa mahal nga Birhen Maria kanunay nga ulay, maoy dako namong kalipay ang paghimaya sa imong gugma alang kanamo diha sa mga pulong sa iyang awit sa pasalamat, pagkakahibulungan sa imong nabuhat sa tibuok kalibutan. Ang tanan nga kaliwat nagaambit sa imong gugma nga walay kinutuban, sa imong pagsudong sa kamapaubsano ni Maria imong alagad, imo siyang gibayaw sa pagkainahan sa manunubo sa tanang katawhan nga mao si Jesucristo among Ginoo. Og busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Santos gayud ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron sa pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niningpan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok nga kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo among Santo Papa, ni Alberto among Obispo ug sa tanan nga mga pari.
Inomdami usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan, himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo nga imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, o diha kaniya, ihatagan ha kanimo, makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog o himaya, hangtod sa kahangturan. Magampo kita sa atong langitong amahan, gamito nato ang mga pulong nga gitudlo sa manunubos. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Atagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalik kay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamo. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, o sibo sa imong kabubuton na tagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Ipakita ta ang panag-igsuunay. Ang
Mga igsuon, ania ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit sa iyang bangkete. Ginoo dili ko angay ng salamat ba. Apan ipamhulong lamang og mamaayo ako. Act of Spiritual Communion. Akong Jesus, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan. ug sa paaging espiritual, hangpon ko ikaw samag ania ka uban kanako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayo itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Magampo kita. Ginoo, human makaambit sa kaluwasan nga dayon, nangayo nga maglipay kami kanunay sa kapuno sa imong grasya o nga mahiagom kami sa imong kanunayng panabang tungod sa paghandom namo sa inahan sa imong anak. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasab kanil. O panalangin kaninyong tanan ang Dios nga makagagahom, ang Amahan ug ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa. Lakaw kamo, ipaambit ang gugma o kalinaw ni Kristo.